Mga ka-idol may buntag. So, sayo ko gasuri-suri mga ka-idol sa akong kamaisan. Mga ka-idol akong kamaisan diri. Yan. So, medyo madag-umon mga ka-idol ang kabuntagon namo diri karon. Yan nagtotaligsik mga ka-idol. Oh. So wala mapakita ang ato ang haring adlaw karong buntaga mga ka-idol gumikan sa baga kayong dag-om. Gitawag ni diri sa mga mga ka-idol kanang sa mundong kanang bitawng nasangkad bitaw ang tibuok kalangitan og dag-om nga kanang dili kayo ingon sa baga kayo ba sama ana inyo makita na. So wala mapakita ang ato ang haring adlaw. So mo ni mga ka-idol akong mais dire gasuri-suri ko ako silang giduaw. Nya ato ang makita diri mga ka-idol kung inyo makita po diha no. So medyo adunay gyud mga ulod mga ka-idol oh na kinan-an ulod kung mais diri sa bukid. Look at that mga ka-idol oh na kani. So naa gyud mga kinan-an og ulod mga ka-idol katong mais. So manghinaot lang ta mga ka-idol nga dili lang ni palapian. So halos tanan punuan mga ka-idol aduna gyud ulod oh tanawa. Oh. So luoy sad kaayo ang mais mga ka-idol masalot man gud mga ka-idol basta kan-on og ulod kay ang subok ani mga ka-idol ilahang kaunon. Oh. Mo na nga masalot gyud ang mais. Oh. Na kaog ulod. Halos kada punuan na ay ulod mga ka-idol. Oh. Di lang unta palabian. Uban ani mga ka-idol o napugtod. So mo ni mga ka-idol oh ang ilalom ani mga ka-idol na ay ulod. Gikaon ang subok. Oh, ang uban napugtod. Oh. So luoy kay mga ka-idol akong mais. So inani gyud ning pananom mga ka-idol no adunay gyud panahon nga kuan matimingan mga ka-idol nga adunay mga ulod. So mao ni karon. Oh. Tanawa mga ka-idol mao ni. Tanan punuan adunay ulod kung gitanaw diri. Oh. So mao ra to mga ka-idol ang update sa akong mais diri sa bukid. So ako ara mong gi-update mga ka-idol kung unsa nay lakat sa kuang kamaisan. So nag-edad na ni mga ka-idol og 1 month kapin. So mga sunod semana ani mga ka-idol mogawas aning banay ani mobuswak na ni. Oh.